iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Dindo, 28 anyos. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong rights isip amahan. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ikaw po may nakasa. Ikaw po may makigbuwag. Wa kay ebidensya nga nagbinuang ko nimo, maong ayaw patkag-yawit diha anang baba nimo. Mudinay gihapon ka bisag nakita na ka sa atong silingan. Uy, daga mga silingan na to din yung mga chismosa kay, uy. Naibawa man ko ba? Nga may kalagot na sila nako, mong ila kong butang-butangag storya. Kung sa may rason, ha? Kung sa may rason nila para maglagot sila nimo. Ay, sa pamanda, hindi na suya. Mahimo ba, Dindo? Dili na ko kinahanglan mo explain pa nimo, kay wa naman sad ni padul nga ng atong relasyon ba? Makigbuwag ko nimo. Ug dadon ako ang bata. Dili ko masugot. Di ka makapugong nako kay kung buot naon-naon, wa masakay tarong nga sustentos bata. Usa pa, ako ang inahan, busa, anhin ako ang bata. Bilan eh. Daan pa bitaw ko atong kapuyo nimo. Gingnan bitaw tikang daan. Dili man gyud ka maminaw nako, God. Ma, ayaw na lang ni puning ako problema. Unya usaon na nimong gidaman niyang bata. Ato na ko siya, ma. Makikistorya kong tarong niya aron nga mubalik siya nako. Na, nayabag. Makigbalik gyud ay ka ato bisag gibinuangan na ka. Ha? Ma, naanami anak. Usa pa. Basin tinuod nga chismis ra ang tanan. Wa pa sa ebidensya, di ba? Nayabag na gyud ka Dindo. Na, ambot lang nimo oy. Bahala ka. Total, dako naman ka. Dili abagi istorya ko anak nimo. Tito Pangyo, alam ko. Bisag tungod na lang sa mong anak. Kagahit ba mo ko? Di lagi siya maging istorya nimo. Anong mamugos ka man? Pa? Oh. Biyae lang sa mi. Sige. Bilan eh. Asa pa may tuyo ni mo din, eh? Bilan eh, maluwi ka. Balik na ko, day. Bisag tungod na lang sa atong anak. Noon sa taon ka din do, eh? Para unsa? Para lisod-lisoron ko nimo? Ngiga ni mo, no? Di man gani kahapit makapalit o gatas sa imong anak o niya imo kong pabaliko nimo?
Milani, nahibaw ka. Pila rin income man ako. Ay gani, ang imong kita paigo ra nimo. Kuwangon pa man gani usahay. Unya gusto na hinon ka mo balik minimo? Milani, Oh, please lang. Pahawa na din hi. Kuyawa gud niya. Bisan pag siya ang inahan, dili na niya pwedeng buhaton nimo. Dako gihapon kag katungod tungod kay amahan ka. ma, Ikaw man sad good. Sa una bitaw giingnan ti ka nga tiwasan na lang ning pagtuon kay duha na lang ka tuig unya mo graduate na ka. Wa man gyud kami agwanta. Kay gipili man nimo manarbaho anang gamay kay sweldo. matiwas ko eskwela, ma. Nya, Tiwaso na ako ang kurso nga education. Unya mo take og let exam, hindi ko man. Aron magkidaon sa. Nako ikagasto para i-fight ang akong katungod isip amahan. Dindo. Ma, nakapasar ko. Usa na gid ko ka maestro, ma. Yes! Ah, salamat sa Ginoo. Congratulations anak, Dindo. Salamat, ma. Pre, kung kasdiay kay maestro na yun ka. Salamat, pre. Ato de pre ba? Nakabalik taman ko bahin ni Milani. Naaraman kuno siya gikapuyo ron. Unsam yun kita tinuod pre? Unsa, pre? Recorded by X Thunder Gaming. Sa tinuod lang, wala ko ilabot kung naman siya ikarelasyon ng akong ex. Ang ako lang gikabalakan, babae manggod ang among anak. Unya, nakigpuyo siya og laing lalaki. Kung ka na ang karong panahon na, dili lang malikayan nga magkahuna-huna ako og bati. Og isip ko sa kaamahan nga gipalayo nako ang akong anak. Nang hinaot ko pirmi sa iyang kaluwasan. Ug unya, milagro kay ikaw ang nakikita na ko ron. Mag 7 years old na si Inday. Usa naman gid ka ka maestro karon. Mangayot akog para sustento. Unsa man ka tinuod nga nakikaipon karon? Unta naman ka. Kay labutan na uy. Ang angay nimong fokusan nga makasustento kas bata. Wala ko'y labot nimo kung mag-unsa man ka. Ubisan kinsa pa ng imong gikarelasyon diha. Ang ako lang, dili ko gusto nga dunay laing lalaki nga motipo ninyo. Tungod kay babae ang atong anak. Ug sa may labot nimo. Kuhaon ko ang bata. Oh. Anhis siya nako. Buang ka? Imo ipalayo na akong akong anak? Dili na ko siya palayo nimo. Ang ako lang, nga anhis siya nako kay mas safe siya. O kung sa may buti mo ipasabutan na pagkaistorya ha? Nga di siya safe o ba nako? Kung gusto ka mo suporta ko sa bata, kinahanglan nga anhis siya nako. Na maestro ka lang? Kamao na kang manghadlok? Pasultihan ta ka. Wa ko mahadlok ni mo dindo. Kung kinahanglang kasuho ni nako aron ka lang mohatag og suporta sa imong anak, buhaton ko na. Bilan eh. Kung magmagahi gid ka, di ka na gid unya makabisita pas imong anak. Bilan eh. Ay, pastilan. Kalisod bag-utok anang imong ex. Oy,
Kung kasuhon gyud gani ni hala at bangi. Ma. Pero unsa may akong bawat anak ma? Doon na. Kay amahan ka. Dako kag bawat ana. Usa pa, wa ka nidagan sa imong obligasyon. Siya mo ay nagpalayo sa bata. Gikan nimo. Ma. Ako pa nimo pre. Ipadaan na lang na imong suwat sa DHP pre kanang kining akong suliran. Kilibre man lang tambag sa imong pangutana. Mabitan ako na pre. Adto na lang ka didto pre. Kay mo bayad kag consultation sa mga attorney. Mahal ra ba jud kayo? Wala libre ana pre kung pananglit gusto gyud ta nga naibugado nga atong ika-istorya sa personal. Kanang bahin na pre murag dili sad ko sigurado ana. Iapil na lang pangutana. Sige pre, salamat. Ang sabot pa sabot ini. Child custody dispute o visitation rights? Sa ato pa. Dili na gyud ka niya pabisitahon sa inyong anak. Dili na ma. Oh, naunsa men taon nas Melanie oy. Di na mahimo. Pangitay nagpaagi din do. Ayaw pagsugot nga pildihon ng kaatong imong ex nga way huna-huna. Ma. Nakalitan gi ko sa dihang akong nakita nga naipapil para nako og pag-abli nako child custody dispute o visitation rights. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Aron kuhaan katungod ang usa ka ginikanan. Pwede ba nga kuhaon sa inahan ang katungod sa amahan nga way court order? Sa wa pa mi moabot aning bahina. Kuan manggod, iyang gipalayo nako ang among anak kay gamay ra manggod kog sweldo. Unya, ingon pa niya, dili ko no kapaigo ang akong sweldo sa pagsuporta nako sa among anak. Ikaduhang pangutana. Muangkon ko nga doon ako'y nataligamaan nga mga higayon nga wa ko makasuporta sa akong anak kay mipadayon ko sa akong pag-eskwela aron nga makakita ko og tarong nga trabaho ug doon ako'y ikasuporta sa akong anak. Pwede bang gamiton sa akong ex katong mga nataligamaan akong higayon nga wa ko makasuporta? Magamit ba to niya as act of abandonment sa akong bahin sa korte isip amahan? Ikatulong pangutana. Sa tinuod lang, willing kay ko nga muhatag nagsuporta karon. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Gusto unta nako nga anhin ako ang bata kay wa ko'y salig nga naanay kaipon ang akong ex. Unya, babae pa gyud ang among anak. Pero matod sa akong ex, wa kuno ko'y labot kay ang angay lang kuno nako nga fokusan ang para sustento sa bata. Unsa may dag-anan nako ining bahina? Ikaupat og katapusan. Unsa may kalahian sa full custody o shared parental authority? Kung naamang gani bag-ong gikaipon ang inahan, pwede ba niyang ipadap ang bata nga way consent sa amahan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dindo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal masig unsa pa ng mga punto ha guys ay kagool. Amo ng paningkamutan tubagon, medical nas Dr. Rene Obra, mga personal, emotional na itong mga pangutana o mga problema ipadagid ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaut unta matag paminaw ninyo. Inspired mo na may makutlong pagtulunan, makasabot mo nga ang kinabuhi nato. Di gyud na perfect. Nothing is perfect in this world. Di gyud na pwede nga mahimong perpekto ang ato ang kinabuhi nga numan. Anak gyud ng life, guys, no? Di man nato ma-appreciate ug unsa ang naa nato, kinsa ang naa sa ato ang kinabuhi. Di nato ma-filter
kung kinsa ang tinuod, diha man nato ma-filter guys, kana ganing galisod ta, kana ganing walang-wala ta, nya naa sila kana at our lowest point, no? So ayaw mo kabalaka kay kitang tanan natay bago, gibago na atay mga giagian, importante taas ang ato ang pagsalig sa kahitasan, trust in the process, salig sa ato ang kaugalingon ug di mawagtangan og pag-asa. Okay? Letter sender nato karong adlaw, si Dindo, 28 years old from Cebu City, tungod ni nga iyahang katungod isip amahan, no? Naa naman ti relasyon ng iyahang ex, ang iyaha is that nabalaka siya kay nakigpuyo man og laing laki, no? Ang iyahang kapikas didto unya ang iya pag yung katungod uban isip amahan ang kustudiya, medyo nagkagubot gyud siya, no? Kay nangayog child custody og visitation rights. Muni ang mga pangutana. Unsa may ligong basihan sa korte aron kuhaan og katungod ang usa ka ginikanan? Pwede ba kuhaon lang sa inahan ang katungod sa amahan nga way court order? So wala pa mi moabot aning bahina manggod kay ilang gipalayo nako ang among anak kay gamay raman kog sweldo ato unya. Unya unya matud niya dili kuno kapaigo akong sweldo sa pagsuporta sa akong anak. Okay. Klaruhon nato no nga kani siya wa ko ka ang inyong pagpuyo no murag wa man ni benepisyos kasal sa ako ang pagsabot ha. But anyway, we will clarify and classify no kung unsa gyud ang mga katungod sa usa ka amahan. Duha man gud na ang classification. Magdepende kung minyo or di minyo. Aritas di minyo. We've been very clear nga kung ang bata illegitimate na anak gawas sa kaminyoon kay wa na minyo ang iyang mamagpapa, ang katungod gyud or ang custody ngadto gyud as mama. Ang naa sa papa ang iyang katungod atong tawgon og visitorial rights. Of course, kung maayo man gud ang inyuhang pagsabot, pagbuwag, no, nya magkasinabot lang mo nga maski pag visitorial rights imo perhatagan ka og custody, depende na sa inyuhang pagsabot, depende gud na siya. Apan kung legal, if you need more, then pwede kita mo add to court, no, nang hita and always tan-awon man gud pud na sa korte kung unsay makaayo no sa development sa bata. Where will it be more beneficial to the development of the child? Kay di na priorities bata ug unsa inyong relasyon ug nagkahusay ba mo, maayo ba mo pagpakigsabot or relasyon after the relationship? Way labot ang korte ana oy. Ang iyan tan-aw no, ang unsay makaayo para in town sa bata. Okay? Now, kung ang mamagpapa minyo, then that's a different story. Ang custody gud ana joint unless the child is 7 years old and below. Pero kung mapamatud-an pod again, no, balik kita welfare of the child. Dili pod maayo maski pag below 7, mas maayo ngadto sa papa mapunta ang kustodiya, then adto gina dito. But normally joint custody gina mamagpapa. Ang paghatag og suporta lahi pod ning istoryaha, because whether you are married or not, so long as you are the parent, maker kapag himo anang bata, na amoy katungod, dili katungod, obligasyon na ninyong duha. Guys, nga muhatag og suporta sa bata, no? And ang support will always be dependent sa means of the giver, balansihon pod nato sa needs of the child. Kaya ang mampod, no, kung ato apong paskwelahon og international school, ang bata sukto natong papa ang sweldo minimum, rank and file over rapod, no? Ari rapod ta ka level sa estado, no, sa ato ang life, dili pod tagkabot mga langit nga di nato makabot, no? Ikaduhang pangutana mo angkon ko nga doon ako'y na-miss nga mga higayon nga wa ko makasuporta sa akong anak kay nipadayon ko sa akong pagskwela aron makakita ko og tarong nga trabaho ug mas na ako'y means nga makasuporta sa akong anak. Pwede bang gamiton sa akong ex tong mga na-miss nako nga higayon nga wala ko makasuporta? Magamit ba to niya as act of abandonment sa akong bahin sa korte isip amahan? Actually, no. Like I said, depende gud na sa means of the giver. Pero naa jud kay trabaho atong panahona, no? Kinahanglan sad gyud kamo tagana
og certain amount para sa unta sa bata. Kay obligasyon man na nimo maski pag naakay gibuhat nga pagkabot sa imuhang damgo para sa imong kaugalingon naa manggudtay anak. Ato na gyud nang i-appeal sa ato ang plano ug sa ato ang budget, no? So need gyud na pud nato unta, pero it cannot be taken super gyud against you, no? Pwede nato tong mahimong rason, pero moving forward dapat gyud muhatag gyud kag suporta regularly. Okay? Ikatulong pangutana, willing gyud kaayo siya muhatag, no, sa pagkatinuod lang og suporta karon. Pero under one condition, gusto unta ko nga anhin ako ang bata kay wala ko'y salig nga naanay kaipon lain ang akong ex, unya babay pagyud ang among anak. Pero matud sa akong ex, wala kuno ko'y labot kay ang angay lang kuno na akong fokusan ang para sustento sa bata. Unsa may laban ako aning bahina. That is correct. Sakto si ex kay lagi sa akong giingon nimo, the most that you can do is either fight for a joint custody, labi na kung minyo mo, pero kung di mo minyo, taman ramang gudas visitorial rights. Di pod na magdepende, di pod na to himuong kondisyon. Di pod yun ta pwede mo ingon nga okay ko one condition. Di man na pwede ingon ana kay ang kanang support, no strings attached gyud na. Wa gyud nay labot ng ingon ana, no? So dili na pwede nga moingon ta nga muhatag ko basta maune, no? Ingon ana, dili pwede nang ingon ana. Way labot, no, ang paghatag condition because the giving of support is not dependent on any conditions. Way labot. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may kalahian sa full custody ug shared parental authority. Kung naa manggani bag-ong gikaipon ang inahan, pwede ba niya ipa-adapt ang bata nga walay consent sa amahan? Okay. Arita sa last question nimo. Ang last question nimo nangutana siya nga kung pwede ba ma-adapt, dili pwede ma-adapt kung walay consent sa papa, labi na kung sa birth certificate naa nakabutang ang ngan sa papa o gi-acknowledge sa papa ang bata. Okay? So, dili pwede na. It has to have the consent of the biological father. Ang full custody, nag-ingon nga, anhagyod nimo or anhagyod sa mama, whoever has full custody, sa bata, anhagyod na magpuyo, Monday to Sunday, 24/7, anha nimo. Pero kung shared custody gani, magsabot mo. Pasko, arinako, New Year na animo, Monday to Thursday, anha nimo, Friday to Sunday, arinako, except og unsa nga okasyon, kung birthday nako, unya matumong og Domingo, ari lang gihapon nako, mga ingon ana. Nga depende kung magkasinabot mo, pwede ra gyud mong magpinirmahay, nga ingon ana ang inyuhang kasabutan kabahin sa kustodiya. Pero maabot gani pod ang panahon nga pwede na mo pili ang bata, na apoy third party ang bata, dunggon pod na paminawon ug unsa po'y makaayo sa bata. At all times it will always be the choice of the child or anything that will be for the welfare of the child. Ana gyud na, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.